libro sa Isaya. Mga propesya gikan sa paghari ni Usayas hangtod sa paghari ni Ezekias. Notice, ilabi na ang kapitulo 53 sa libro sa Isaya. Nailhan si Isaya nga prinsipe sa mga manalagna. Ikaduha nga libro sa major prophets mao ang libro sa Jeremiah. Mga propesya gikan sa paghari sa maayong hari nga si Josias hangtod sa pagkapukan sa Jerusalem ug ang sunod nga pag-ikyas sa gamay nga nahabiling pundok sa katawhan ngadto sa Ehipto human sa pagkabihag. Si Jeremias gitawag siya nga masulubong manalagna or the weeping prophet. Gipanagna niya ang pagkapukan sa Jerusalem og grabing gilutos tungod sa iyang mga tagna bahin sa silot nga moabot sa Huda. Lakip sa iyahang gisulat mao ang libro sa Lamentation o mga paghilak. Si Jeremias naghilak tungod sa pagkapukan sa Jerusalem, ang pagkabihag sa mga tao niini ug ang pagkaguba sa templo. Ang pulong nga Lamentation nagpasabot og mga paghilak. Apan paminawa ang iyang pagpamatuod taliwala niining tanan. Nagbarog sa taliwala sa mga abo sa Jerusalem ug sa mga patayng lawas sa iyang katawhan. Misinggit siya, ang mga kaluoy sa Ginoo wala mahurot, tungod kay ang iyang mga pagbati wala mapakyas. Kini bag-o matag buntag, dako imong pagka matinumanon. Mao kini ang iyang mga pulong diha sa libro sa Lamentation, Lamentaciones kapitulo 3 bersikulo 22 ngadto sa 23. Ang mosunod nga libro nga sakop sa major prophet mao ang libro sa Ezekiel. Si Ezekiel gidala nga binihag sa mga taga-Babilonia sa wala pa mapukan ang syudad sa Jerusalem. Nagtagna siya gikan sa Babilonia sa wala pa mapukan ug sa panahon nga napukan ang Babilonia. Siya kadungan ni Jeremias ug ni Daniel. Si Ezekiel ug si Daniel naghatag sa gikinahanglang background aron masabtan ang basahon sa libro sa pinadayag o Revelation. Ang katapusan nga libro sa major prophet mao ang libro sa Daniel. Binihag usab si Daniel sa mga taga-Babilonia sa wala pa mapukan ang Jerusalem. Aduna siya dakong responsibilidad sa mga imperyo sa Babilonia ug Medo-Persia. Gihatag kaniya ang tahas sa paglatid sa umaabot nga kasaysayan sa panahon nga gitawag ni Kristo nga ang mga panahon sa mga hintil. Lucas 21:24. Ang panahon diin ang Israel walay hari ug ang kagamhanan sa kalibutan anaa sa mga kamot sa mga nasod nga hintil. Ang iyang mga propesya daghan ug gamhanan. Karon moadto kita sa atong pagtuon sa libro sa Isaya. Si Isayas ang author niining mao nga libro. Si Isayas ang anak ni Amos na minyo sa usa ka babaeng manalagna og nakabaton og labing minos duha ka anak nga lalaki. Nag-alagad si Isaiah kasagaran sa Jerusalem sulod sa paghari sa upat ka mga hari sa Huda. Si Uzzias, si Jotham, si Ahaz ug Ezekias. Mga tuig 740 to 680 before Christ. Ang tradisyon sa Talmud ug si Justin Martyr sa AD 100 to 165 nag-ingon nga si Isaias nakita nga gigabas sa tunga-tunga sa sulod sa paghari sa daotang hari
nga si Manases. Pwede nato kining itandi sa Hebrehanon 11:37. Matud pa, they were stoned, they were sawn asunder, were tempted, were slain with the sword. They wandered about in the sheepskin and goatskin, being destitute, afflicted, tormented. Wala man gisulti ni ining mao nga passage kung kinsa ang gigabas. Panmatod pa sa kasaysayan, kini mao si Propeta Isayas. Siya ang labaw sa mga manalagna kansang basahon na ilhan tungod sa kahalangdon sa kinaiya ni ini o sa unod ni ini mahitungod sa Misayas. Ang basahon sa Isaya gisulat sa panahon sa pag-alagad ni Isayas tali sa 740 to 680 BC. Ang mga kapitulo 40 ngadto sa 66 mahimong gisulat sa ulahing bahin sa iyang kinabuhi sa ilalom sa paghari ni Manases tuig 697 to 680 BC. Ang historical nga background ni ining mao nga libro. Ang pag-alagad ni Isayas milungtad og mga 60 ka tuig. Nagsugod kini duol sa katapusan sa paghari ni Uzzias og nagpadayon hangtod sa paghari ni Ezekias. Gipatasan pa siya og kinabuhi human ni Ezekias kinsa namatay ni adtong 686 BC. Og pipila ka tuig tungod kay gitala man niya ang kamatayon sa Assyrianhong hari nga si Sennacherib ni adtong 681 BC. Matud pa sa Isaiah 37:38. Nag-alagad si Isaiah sa Huda sa samang panahon nga si Uzzias ug Mikias nag-alagad sa amihanang gingharian. Nakita ni Isaias ang pag-usbaw sa gahom sa Assyria nga gipanguluhan ni Tiglath-Pileser sa tuig 745 to 727 BC. Ug ang pagkabihag sa amihanang gingharian ubos ni Sennacherib 705 to 681 BC. Kini maoy panahon sa pagkadaot sa nasod diin ang duha ka gingharian nag-alyansa sa mga langyaw nga nasod alang sa tabang ug seguridad. Sa espiritual nga bahin, ang Huda nakakita og panahon sa moral nga pagbangon ubos ni Jotham sa 739 to 731 BC. Apan ang mipuli kaniya si Ahaz mipili sa pagsalig sa Assyria imbis sa Dios sa dihang gihulga ang Huda sa Syria ug Israel. Kini mitultol ngadto sa pagpasakop o pagpailalom sa kontrol sa pagdumala sa Assyria ug sa espiritual nga pagbiya sa pagtuo. Ang mipuli kaniya si Ezekias nagdala og pagbangon og relihiyosong reforma sa Huda. Gisunod niya ang tambag ni Isayas nga mosalig sa Dios sa dihang giatake ni Sennacherib ni adtong 701 BC. O giluwas sila sa Dios pinaagi sa pagpatay sa 185,000 ka mga Assyrianhon. Apan sa ulahi, si Ezekias nakig-alyansa sa Ehipto ug Babylonia nga maoy nagdala og bag-ong pagdaog-daog sa Assyria batok sa Huda. Human sa pagkabihag sa amihanang gingharian sa mga Assyrianhon, gipasidan-an ni Isayas ang Huda bahin sa umaabot nga pagkabihag sa mga taga-Babylonia. Kinsa nagsugod na sa pag-angkon ug gahom sa kalibutan. Ikaw pat ang katuyuan sa pagsulat ni ining libro sa Isaya. Ang basahon ni Isayas gisulat aron sa pagpahinumdom sa Huda mahitungod sa hustong relasyon sa tugon o covenant uban sa Dios ug sa plano sa Dios sa pagluwas alang sa iyang katawhan.
Nasayod si Isayas nga ang Huda bihagon. Deuteronomy 28, 49-50 ug 64 to 67. Og nga hukman og ipasig-uli sa Dios ang nasod sumala sa mga kondisyon sa tugon ni Moses sa Deuteronomy 31 to 5. Busa misulat si Isaya aron sa pagpasidaan bahin sa nagsingabot nga paghukom sa Babylonia. Mabasa kini diha sa kapitulo 1 ngadto sa 39 sa libro sa Isaya. Ug sa paglipay ni adtong anaa sa kahimtang sa pagtaliwan sa ilahang Pinoy-anan, uban ang mga pasalig sa pagpasig-uli ug ang pag-abot sa gisaad nga gingharian. Ang tema sa pagluwas, makita nato diha sa mga hugpong sa mga pulong nga nagkanayon ang kaluwasan iya sa Ginoo nga gigamit 26 kahigayon ug pinaagi sa kamatuoran nga kiniusab ang kahulugan sa ngalan ni Isayas. Salvation is of the Lord. Dinhi lamang una taman ang una nato nga sesyon sa atong pagtuon, dalaygon ang atong buhi nga Dios.